Guys, mga higala tanawan ni. Abandon nga slide. Nga resort. Diba? Tanawa lang slide. Guys, tanawan ni oh. Tanawan ni. Kabalo mo asa ni tagnaan ni kung asa ni nga lugar. Sa slide. Magpa-slide ta. Ito. Dito tagikan. Kabalo mo asa ni nga lugar? Kabalo ba mo asa ni nga lugar? Kaya ako wala ko kabalo. Yes, kayo. Naikuan dito something. Naimurag. O, diba? Another lake dito. We'll see that later. Ay, sabot na good siya. Ang sabon. Kabalo mo asan eh? This is Vlog ni Glenn. Hi guys, so nakasulod na mi diri sa area. I-check lang na mga dili may maligo diri. Check lang na mo ang view. Welcome to my vlog. Hala, muraghawan siya sa tumoy. Nasya liwag-wag diri oh. Ang say kaagi nimo diri te. Kagi ako diri. Alam ni dagbay pa mi diri. Diri jud mi mga ligo, magbuntang daw hapon, mura na mi og mga Ganyapon. Wala, nindot siya no. Bungga. Video lang ni Lord. Dako ang swimming pool. Pwede diri mag garden wedding ba no? Nice oh. Nice, bungga. Camp Eligea. Eliaga. Wala, isang lugar. Well maintained. Oh, nasa lima po house, tree house. Good for one or two couple. Oh, cute oh. Wow. Hala na puti. Love me. Picturean ano uy. Picturean ako din. Picturean. Wow. Lubog-lubog na, wala yung limpiran. Nice eh. Guys, hindi kayo. Bungga. Nice kayo. Wala buhaya dire te. Wala buhaya dire. Detail lang. Pero hindi kita bitin.
Sabi ko daw, yung kuya ko dito, kuray-kuray ka nito. Nice. Bungga siya guys. Hmm? Ito sana, lingaw sila guys. Guys, ganahan ko diri. Hindi tayo. Promise. Ganahan ko. So this is a lake. Natural lake siya guys. Nandito sa kilid na diri balay-balay pag mo magstay. Daghan og CR. Ningaw ang lugar. Actually, pwede diri mag-garden wedding. The best part is the lake. Bunga. Nice ka ay. You see it here, oh. Tanaw na doon. Oh, di na ako balingan. Ingon na ni. Bunga. A few moments later. Nag-video na ko! Wow! Next location. Kaloy-toy daw ni. O, diba? Uy, kalami siguro yung balay na adiha banuno na kay ano. Ako naghimon ako ng sapa-sapa ba. Ah, kanay sa ano. Bunga. Kana sila oh, naog na. Guys, nindot kayo yung view. Inahan ko diri. So kani guys, gina-develop pa daw ni siyang area. Pero nindot, di ba? Nana ni siya. Amot kung pakibato ba ni siya sakop or malabog. Siya yung isa dito. Bunga. O, diyan mo picture, be. Do, kalami. Uy! How inviting. Asan ito bigikan na nito? Sa kuwan, busay. Busay? Kanang murag di puto ni siya sa dapli sa kalsada ba? Hala! Maslay ka di ano. Kaya may man taon ani nag Lagi. maniubra ko an. Inviting ko, no? Okay na ay pambata. Oo. Nice kayo ang lugar. Uy, ano hindi ka makangihi? Ay panggamay kami pareho sa ato dito. Mga ma-invite sa mga bata ba? Oo. Agad gamay.
Kani kay flowing mahinlo kay dagat ano. Kinawin. Gani umar bago pa man naghimo eh. Muna akong tamingawa sa malabok eh. Gawang pwede kayo ng tubig. Nice kayo eh. Tangan lang nga to. Huwag na kayo. So ang water source na adire. Ito na di ba? Lami ani diri. Na dito ang water source, guys. May adiri eh. Tama ko dahil salig dahil nila. Pinangabot itong mga hugaw ng dahon. Kuha sa kanila, sa source sa kan ba? Kaya ay kayo nagpalit ng ano ba? Ganyan, lamig kayong ilang area no? Ha? Lamig kayong area, sir? Gabis ano ba? Oo, ang balay na diha. Yung Himuan lang ni mo payag-payag ba? Para mahimong kon. Kaya lang nakapakuan diri kay naa sila balay ba? Dapat ipalayo. Di ba? magilaha, siguro nyo, murag wait cut. O kung naamay bisita, Tama. dili pang public ba? Tama. Hingga.